Uncle Boy! Yay! Sa magandang pagbabalik! Babalik ngayong 2021. Yan ang pinakauna na mo nga duty karon. Ay, naminog yapon mo Love Radio. Ano akong pangutanan? Naminog hapon mo? Sana yun, hello, naminog Love Radio. Ana ragon. Pamuno. Well, my loves, padayon ta sa Year of the Metal Ox. Kinigyapo ng inyong ubos kong galang, ubos kong naglingkod taas, gamay kumubarog ang inyong Uncle Boy. Ning adlaw nga Saturday, Sabado. Pizza 2 bulan sa Enero. Sa mga nag-birthday today, kumusta man ang atong birthday? Tiis-tiis gyapon ha sa mga gustong magpakasal karon. Gusto nga mangimbita og dagha. Ayo lang sa remember, pait crisis ron. Rason po na nga kining gitawag na to og kalikays gasto. Ay lagi mo kabalaka. Sa mga gipampuspon nilang mga kasal, ay mo kabalaka kay karong year 2021. Swerte ko no when we talk about relationship, mga love life. Swerte daw. Pag sure, uy. Mama na, my loves, according sa Chinese Feng Shui. Di lagi daw ka mapusoy. Ay matod pa, this year is going to be lucky and also perfect to focus on relationships. Ako magisgot ta, my loves, o gugma-gugma. O di ba ka panaghigalaay? Sama ng ox di ay. Turo, you know, baka nga turo. Gawas turo, diri kay baka. Baka nga buktot. Turo. Ay, nako, bitaw ay. Oni, my loves, magsugod ang Year of the Metal Ox. Karong pizza 12 pas Pebrero. Pero kita Pinoy kay malo ba ka na to. Advance kay nga to ang kanini ay New Year sa Chinese calendar. Kaya kung imong basihan Chinese calendar, Pebrero pag yun sa tuang kalendaryo. Pebrero 12 niya mahuman kinis January katapusan sa sunod tuig 2022. Mao na karon mga lucky colors, my loves. Isgot ka daghay nag-yellow no? Yellow. Swerte ba ang yellow? Rason ba nga nag-ilog ang uban? Mangga? Viral kayong mangga ba? Itong kuan, New Year. Itong December 30, 31. Anto na lang nagwan. Mangga, itong mango plot ko no. O naman ang mga lucky colors, my loves. Karong 2021. Well, ang pinaka-lucky color daw, my loves, puti. Wala lagi kayo nagputi, no? Akong paring linlin bungkak, murag nagkuhan sila, puti. Kauban siyang pamilya. Naglinlin! Gamay rin nagputi, my loves. Mostly sa color is yellow. Pero matod pa sa Chinese Feng Shui, ang metal year ko no, mao ko na ni ikaduha nga successive year, the color of 2021 is going to be white. Ako na swerte ha, color puti. Aside anang white, my loves, nagyapon diha ang lucky color sa Year of the Ox, ang yellow and green. Madi ay pati minggo plot. Sinong bagay? Tungod sa manggang yellow. Nya naman po'y manggang green kung hilaw.
Ang year of the ox, my loves, yellow and green. Aside sa white gida ang pinakakuan. Sabi ko na, puti, swerte. Kanya, apil ang yellow and green. Kay maka-attract ko na sa kaning gitawag na to og prosperity and success. Para kuno ma-increase ang imuhang buena swerte. Pagsuot ko no kag kanang mga metal accessories. Be sure lang po may labsan ka ng metal nga di mo taya. Basig di swerte mong kinabuhian na baka na taya gani. Basig di. Daot ka titanos. Andamay. Karon ko no, pamena mo karon ko nung tuiga my loves. Wala ko no yung mga katalagman. Nya paborable ko no ron sa kanang atong ekonomiya. Tanawan tabi. Pakyas na ra ba ning pungsoy expert ani. Last 2020 masagana. 2021 pero wa nagsabak unsang masagana. Sagana des COVID. Masagana, bugas sa masagana. Bugas ya brand ra pa gyud. Ay nako. Yeah, ang metal ox, my loves. The metal ox year is also great for making order in the family life. What? Talaga? After all, if the family life is peaceful, everything gets solved. Wow, okay, ganahan ko ane. Parang hadlok naman na mo hisgot aning ko ane. Mga kuan ko no, what are the lucky zodiac signs for 2021? Gusto mo may balo, my loves? Rat, snake, horse, monkey, pig. Dagdagan ba din, no? Yeah, lucky symbols in 2021. Lucky numbers, paminaw. 7, 9, 12, no? 21, magduki daw na. 34, 42. Mga lucky days ko no, mga adlaw nga murag swerte-swerte na rin. Kanang ika-5, ika-5, ika-9, ika-17, ika-29 every month of the Chinese calendar. Dili kalendaryo na to ha. Kalendaryo sa mga incheck. Kung basihan, basi magbut-buot mo karong January kuan, karong January 5. Swerte daw ni. Chinese calendar. Kaya paminaw ha. Nya lucky months na ko no, ano mga swerte nga mga bulan. The 3rd, paminaw ha, the 3rd, the 7th, and the 9th Chinese lunar months. Oh, Chinese calendar gyapon base ha, ay magbut-buot dia. But-buot mo na kalendaryo dia, but-buot mo dia. Oh, again ha, lucky colors white, yellow, and green. Ano suot mo may kitong? Guban po gray. Ano ba, yellow? Klaro nga istorya, kanang gasuot niya nga. Nag-New Year, og mali, lili mo, oh. Buot na mo, Bagong Manila. Ay, ahak na din. Ang direta sa karir. Karera ni mo, gimuhang swerte, fortune. The year of the metal ox brings career advancement, success in business, prosperity, and wellness for all zodiac signs. Wow! Talaga. Sige ha, muwalang go ani mo. Wow! Muwalang go ani, my love. Ay, dituor mo ko nung niyagi. Masagana. Ubi di ay. Managingon, ay mugtuo-tuo. Mutuo mo yung kapalaran nga kalatins kay tasan.
bitaw mo kuan may las. Mo tuo mo Chinese feng shui. Ngano tanan Chinese dato? Dato mga Chinese diri sa Pilipinas, din kamot man na sila kamo ko ato laing nasod. Di mga Chinese may las kugihan gina sila. Asa ato man ang mga beliefs man na nila. Tagani nagbuot ba rin sila tong mga beliefs na to. Bawal maligog Biyernes. Nagbuot ba din ang mga Chinese? Ay, nako. Wala ay nag-iyahay lagot ta. Sa mo to lang gud. Basta ako 50-50 nako. Hi to Uncle Dante Palmera Reyes. Direct na to ang Country Homes. Kabantian Sundays Club Basketball Association. Alam mo ang presidente diyan si Paring Jong. Paring Jong kuan. Og ang vice diyan si Tata Turuba. Di na maglangan my loves. Padayon ta sunahan real song. Ani, laki kuan man ni laki pet maning iroron. Banal na aso. Pandamay nagligihan eh. Sa mga nagpadayag paaso na sa mga kusina. Baka naman. Kiligyan mo si Uncle Boy Malabs para sa 2021 Year of the Metal Ox. Yay! Tawa na ba kayo? Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.